5, 4, 3, 2, 1. The manual certificate of canvass and proclamation of the winning candidate for City Mayor of Cebu. We, the undersigned members of the City Board of Canvassers of Cebu City, pursuant to COMELEC Resolution number 9700, on the basis of the attached group canvass report, do hereby proclaim Michael Lopez Rama as the duly elected mayor of Cebu. Ang bag-o pa lamang natapos nga bugnong lugaynon, nagpakita og hataas nga turnout sa mga botanteng mipadayag sa ilang kagustuhan pagpili og mga lideres nga moserbisyo pinaagi sa balota. Bisan pa man sa kabalaka nga may pagmaniobra aron mahikawan ang kadaghanan sa ilang katungod sa pagboto, napakgang kini pinaagi sa naghingaping kagustuhan sa mga taga-dakbayan sa Sugbo nga makapili sa gusto nilang mahimong opisyalis ug modala sa rindas pangagamhanan. Matod sa mga tigpaniid, gilauman nga mahimong mainit ug kulbahinam ang panagsangka sa duha ka mga politiko nga pulos gikan sa inilang bansagon sa natad sa politika. Si Mayor Mike Rama nga gikan sa Banayng Rama ug si Kongresista Tomas Osmeña nga gikan sa Banayng Osmeña diin gihulagway kining usa ka battle royale. Subay sa resulta sa maong piniliay, gitunol ni Michael Lopez Rama ang unang kapildihan ni Tomas Osmeña. Pinaagi sa usa ka dako nga mayoriya nga mikabat og sobra sa 6,000 ka mga botos. Napukan usab ni Konsehal Edgar Labella sa Team Rama ang kasamtangang Vice Mayor nga si Joy Yang sa BOPK. Pinaagi sa higpit kaayo nga resulta, gani milabaw si Labella og dulan sa 200 ka botos lamang. Sa maong kadaugan, misibaw ang kalipay ug hudyaka sa katawhang Subuanon ning harang dakbayan, gumikan kay nagsilbi kining paglaom sa gidamgo ni ining kalambuan ug simbolo alang sa biblisyo sa kausaban nining pinanggang dakbayan. Atong balikan ang panghitabo nga naagian ni Mayor Mike Rama nga maora usab ang nagganoy kaniya ngadto sa iyang nakabot nga kalampusan uban sa pag-agak sa atong labawng makagagahom. Hunyo sa tuig 2011, hingpit nga mibiya si Mayor Mike Rama sa Bando Osmeña Pundok Kauswagan kon BOPK gumikan sa mga rason og hinungdan ug labing bugat niini dihang gikiha siya mismo sa mga tao nga iyang giisip nga mga kauban sa kanhiniyang politikanhong pundok gumikan sa isyu sa Mahiga Creek nga maoy nagduslit sa desisyon mubiya siya sa hingpit sa BOPK ug mag-independente. Unang misud si Mike Rama sa natad sa politika ni adtong 1992, dihang midagan og napili isip konsehal sa dakbayan sulod sa 3 ka termino ug nahimong number 1 councilor sa South District sa iyang katapusang termino. Nagpadayon iyang karera sa politika, milansar og midaog siya pagka-vice mayor sud sa 3 ka termino ug sa una niyang termino pagka-mayor sa dakbayan sa Sugbo ni adtong 2010 nga eleksyon ubos sa landong sa BOPK nga gipanguluhan ni Tomas Osmeña.
Wala magdugay, nahimong numero 1 kritiko ang kanhi mayor sa mga lihok ni Mayor Mike Rama sa paglingkod pa lang niya isip mayor. Sama sa gigapos ang iyang mga kamot sa mga diktar niini ug saway uban sa mga sakit nga pagbiay-biay ug akusasyon. Gituslob ni Osmeña ang iyang mga kamot ngadto sa pagpadagan sa mga kalihukan sa syudad, pinaagi sa pagkontrolar sa konseho kinsa mipugong sa mga proyekto niini nga nakaapekto sa pagpadangat sa mga batakang serbisyo, pinaagi usab sa paglaslas sa gidusong tinuig nga gahin sa dakbayan sa duha ka higayon. You have to remind you that we use also the skin and bones budget. Kalau mo may usap din sa gabi ng kabuang. You have to understand that too. We have a skin and bones budget for the last 20 years, 25 years. All of a sudden, we decided may full budget. Apan padayon ang tiunay pangalagad ni Mayor Rama sa tumo nga mahatagan og tunhay nga serbisyo ang katawhan ug makabot ang kalambuan bisan sa mga limitadong gahin. Uban usab sa pag-abag sa pribadong sektor nga iyang katambayayong napatunhay og mamugna ang daghang proyekto pinaagi sa advokasiyang barangayan, bayanihan ug voluntarismo diin nahimo ang pagpanindot sa Osmeña Boulevard, namugna ang Senior Citizens Park ug natukod ang bag-ong edipisyo sa kapulisan ug uban pa. Taliwala sa mga pagsulay nga nasinati ni Mayor Rama, buot niyang ipadayon ang paghatag og kaayuhan sa katawhan ug matuman pa ang iyang mga damgo niini busa na hukman niya nga magpasubli magpapili pagkamayor ning harang dakbayan. Uban sa bag-o niyang politikanhong pamilya, ang Team Rama puno sa inspirasyon si Mayor Mike nga mapatunhay niya ang nasugdang advokasya sa matarong nga pangagamhanan uban ang bag-ong grupong muabag kaniya sa kalambuan ug dili mo babag. Uban ni Mayor Rama si Attorney Edgardo Labella, kinsa anaa sa iyang katapusang termino isip konsehal sa Dakbayan nga mihangop sa iyang imbitasyon nga mudagan isip iyang vice mayor nga mahimong kaabag niya sa kausaban. Formal nga gilusad ang Team Rama pinaagi sa pagpahigayon og fun run atol sa kasaulugan sa Labor Day ni adtong Mayo 1, 2012 ug human niini na kumpleto ang mga kandidato sa pagkakonsehal o kongresista sa duha ka distrito sa Dakbayan. Oktubre 5, 2012, adlawng Biyernes, nisumiter sa ilang Certificate of Candidacy kon COC ang mga kandidato sa Team Rama ngadto sa Commission on Elections COMELEC. Uban sa gatusan ka mga dumadapig ug mga artista kinsa misuporta ni Miss Annabel Rama ang pambato pagkakongresista sa North District. Kampante ang Team Rama human giimbitar sila aron makig-alayon sa National Party ang United Nationalist Alliance kon una nga gipanguluhan nila Vice Presidente Jejomar Binay ug kanhi Presidente Joseph Ejercito Estrada duha ka adlaw sa deadline sa pag-file sa mga COC. Nagpabiling lig-on ang baruganan ni re-electionist Mayor Rama bisan pa man sa padayong pagsaway sa iyang kaatbang sa politika. Taliwala sa mga saway ug kasong gisang-at batok sa iyang administrasyon, padayong gilihok o gihatod gihapon ang mga batakang serbisyo ngadto sa mga konstituente sa mayor. Bisan pa man sila usa ka bag-ong sulbong nga politikanhong partido sa Dakbayan, masaligon sila ni Konsehal Joey Daluz o Konsehal Ido Rama kinsa mga campaign managers sa duha ka mga distrito sa Dakbayan nga ang Team Rama mula hutay gayod sa umaabot nga piniliay uban sa inspirasyon gikan sa katawhan. Busa gilig-on pag-ayo ang linghod nga kampo sa mga estratehiya nga ilang gihimo alang sa bugnong lugaynon ning tuiga pinaagi sa mga undanong pulong-pulong sa katawhan matag sityo matag gabi bisan pa man nahimutang kini ngadto sa pinakataas ug pinakasuok nga dapit ning Dakbayan aron lang ipasabot ang kausa sa Team Rama ngadto kanila nga mao ang limpyo og tarong nga panggobyerno alang sa tanan nga way kawat, limpyo og tarong nga panggobyerno way korupsyon.
Ang kasibaw o kainit sa paghisgot sa politikanhong kalambuan niabot hangtod sa internet ug social media, pinaagi sa mga forums, diin ang mga dumadapig hilabi na ang kaatbang sa Team Rama, migamit og mga alias aron mapakatap ang mga pagpangdaot, misinformation, black propaganda ug personal nga atake ngadto sa mga kandidato hilabi na sa mayor. Ang gatusan ka mga tao nga mitambong sa panaghugpong sa Team Rama, nagmatuod sa kakusog sa puwersa sa maong grupo. Gipahigayon ng ilang meeting di avanse, ngadto sa 8 ka mga barangay, diin gibisita nila. Una ang amihanang distrito ni adtong Mayo 9, adlang Huwebes sa barangay Hitalamban, Carreta, Lahog ug apil na usab ang barangay Guadalupe. Sa adlang Biyernes, Mayo 10, midiw usab ang Team Rama sa habagatang distrito ngadto sa barangay San Nicolas proper, barangay Mambaling, Inayawan ug barangay Basak San Nicolas. Wa usika ang panahon sa mga kandidato ni atong adlaw sa piniliay. Taliwala sa kainit sa sitwasyon, nagpabiling kalmado ug masaligon ang kampo sa Team Rama nga bisan pa man sa naasoy nga mga di makiangayong kalihukan nga inubanan sa mga nagmatngong mga dumadapig. Midaog si Mayor Rama pinaagi sa 218,632 ka mga botos, diin labaw siya og 6,367 botos ngadto sa iyang veteranong kaatbang sa politika. Kini giproklamar sa taga-Comelec alas 4 kapin sa hapon, Mayo 14, tuig 2013. Duha ka adlaw ang milabay, tataw ang kabalaka sa katawhan subay sa mamahimong mga panghitabo diha sa haduol nga katapusan iniphanay sa mga botos alang sa Vice Mayor. Ingon man, usa ka close fight ang nasinati. Milabaw gihapon si Edgar Labella og 184 botos batok sa iyang kaatbang nga si Vice Mayor Joe Yang, diin nakapaundang sa iyang unang termino isip Vice Mayor. Diha-diha dayon misaulog ang katawhan sa pagproklamar ni Labella isip bag-ong Vice Mayor ning dakbayan sa Sugbo. Kauban sa mayor sa iyang ikaduhang termino sa City Hall, mausab silang councilor-elect sa amihanang distrito nga si Mary Ann de los Santos, councilors-elect sa habagatang distrito nga sila Dave Tumulak, James Cuenco ug attorney Hans Abella. Sila way puas nga muhalad sa ilang mga kapasidad alang sa kaayuhan sa katawhan. Sila maoy kaabag sa mayor sa pagpanday ug mga balaod alang sa kaugmaran sa dakbayan. Dili bag-o sa mayor ang katukuran sa konseho, diin mayorya niini didto nakaalyado sa BOPK. Kinsa ang pangulo nila, kanunay magmandar sa halos tanang lihok nila. Dayag nga ang tingog sa katawhan nangindahay gayud ug kausaban sa pagpadagan alang sa usa ka demokratikanhong panggobyerno sama sa nasugda na ni Mayor Mike Rama. Panggobyernong patas sa paghatag og mihoras, dili madinumtanon, mahadlokon sa Dios ug panggobyernong muhatag og kahigayunan sa katawhan nga moabag sa pagpanday alang sa maayong ugma ning harang dakbayan. Malaumon ang katawhan nga nagpadayon kini sanglit gipili man siya kauban si Attorney Edgar Labella ug mga konsehalis diha sa paghatag og bag-ong mandato aron mapadayon ang gitinguhang kalambuan sa dakbayan nga karon nakabato na sa bidlisyo sa positibong kausaban. Ipadayon pa ang kausa sa pakigbisog. Maayong paglawig sa kadaugan, Mayor Mike Rama ug Vice Mayor Edgar Labella ug kaubanan sa Team Rama. Suportahan, padayon Team Rama, Team Rama, andam mo
sa katawan.